Mayong adlaw mga higala. Karon di ako karon sa poblasyon Sirabulyones Public Market para manghimo og one-on-one discipleship, personal evangelism diri sa mga lumulupyo diri kay since tabo man diri sa ila lungsod. So opportunity ni karon nako mga higala nga maka-share sa gospel one-on-one at the same time maghatag og gospel tracts giving. Then adunay ditoy nakasulat bahin sa kaluwasan. So kini no kalipay kini ako sa kasing-kasing mohimo niini isip tumutuo ni Kristo. So simple lang kini akong trabaho, manghatag lang ang gospel tracts, then explain gamay sa bahin sa kaluwasan. Then as a Christian pwede ta mohimo niini bisan asa. So kalipay na ko ning dako nga mohimo niini o opportunity nga gihatag kini sa Dios sa ang kaluwasan nga akong angkon ug i-share ngadto sa uban. So let's go. Nay, tagaan ako na yaw. So diring dapitan no, akong nakit-an diri si nanay nga nanglimos. Ako siyang nasugatan og ako siyang gitagaan og gospel tracts. At the same time, dili mo siya kamo mabasa. So ako siyang gihangyo nga akong shiran kadali sa gospel sa pagpaila sa kaluwasan, pero dili man siya gusto. So ako lang siyang girespetar og akong gihatag lang niya ang gospel tracts. So agig pagbadayon no, dihang dapitan na ako sa exit portion sa merkado. Diin adunay dahang tawo nga mangagi dihang dapita para mamauli na og diha akong dapitan ng hatag og mga gospel tracts o basahon nga adunay naghisgot sa kaluwasan sa kalag sa tawo. So sa pagyagyag no sa mayong balita sa Dios mahitungod sa kaluwasan, adunay usab mga tawo nga dili modawat. So ila sa bang choice. As long as ato lang gibuhat ang gustong ipabuhat sa Dios diri kanato. So mao ni ang significance no anong aduna tay gitawag og gospel tract sharing kundiin mga tagdag mga basahon sa katawhan nga nagpakita og ilang mabasa mahitungod unsaon pag-angkon sa kaluwasan sa Dios. Kay ang kaluwasan man gud nga maangkon sa tawo pre kini sa tanang katawhan. Matud pa sa Biblia gani sa Titus 2:11 kay gipatayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tawo. So gusto sa Dios nga ang tanan untang mga tawo makadawat sa kaluwasan. Kay ang kaluwasan man gud nga giingon sa Dios makuha na sa tawo samtang buhi pa siya. Kung once ang tawo nga mamatay na, so wala na ginay pag-asa pa nga siya makaangkon sa kaluwasan tungod kay ang kaluwasan pinaagi man og desisyon. Pagtuo ni Kristo og dawaton si Kristo nga mopuyo sa iyang singkasing ug iyang tuan siya nga Dios nga mo'y makasalbar kaniya ngadto sa impierno. So sa atong pagpanghatag no og mga basahon, gospel tracts, wala gipili matiguang, bata or batan-on kay ang tanang tawo aduna di kalag og deserve nga ang tanang katawhan makibaw gyud mahitungod sa kaluwasan sa Dios. Simple ra kini nga tasking no nga manghatag og basahon. Ang Ginoo na bahala mohikam sa tagsa-tagsa nga kasing-kasing sa tawo para may mulid niya ngadto sa salvation, para may mulid niya ngadto sa makaangkon siya sa kinabing dayon nga giingon sa Bible nga mo nang kinabing dayon nga atong masiguro nga buhi pa ta nga maadto ta sa langit. Kay ang tao no kung wala makabaton sa relationship sa Ginoo, pertiging luya, luoy kayo, mamatay siya nga walay walay kahibalo mahitungod sa kaluwasan sa Dios. Nuhaw siya sa tanan. So mamatay siya nga moadto sa impierno nga wa sa kibaw nganong naadto siya dito napita.
Nga mao na natay giingon nga nanghatag to og gospel tracts mga basahon kay nganin gud ni ang iyang meaning ani o significance nga once from the moment nga ang tawo naadto na sa impyerno didtong dapita mao nang lugrahan nga wala na mahitabong makabalik pa diri sa kalibutan or mao nang lugrahan nga puno sa walay katapusang kasakit, pagmahay, tanan na didto sa impyerno na tanang kasakit mahiguman ngadto sa tao. So, from the moment nga ang tao naadto na sa impyerno, so, tanang mga panghunahuna niya nga gikan sa pagkabaton niya og buot sa nagpuyo pa sa kalibutan from the moment nga hantod nga namatay siya, iyan ang maaninag didto ang mga buhat niya, nga unsa iyang mga binuhatan, tanan iyan ang maaninag hantod nga moabot sa punto nga ah, moabot sa punto nga nay nihatag niya og basahon abay nitanyag niya og Bible sharing pero iya kining gibalewala. So didtong dapita magmahay siya, gusto siyang mobalik kay para iya 'tong i-review, iya 'tong i-rewind 'tong mga time pero sad to say wala na pag-asa pa nga mahitabo pagbalik ang iyang gitinguha. Sama sa taong dato og si Lazaro, luoy kayo ang taong dato kay gusto siyang mobalik sa kalibutan para sultian iyang mga igsoon dito nga unta maghinulsol nga dili siya maari sa akong nahimutangan pero giingon ni Abraham nga tuan na didto ang mga propeta, mga magwali nara nila og motuo sila or dili or maghinulsol sila sa ilang mga sala. So ngana ang significance nga atong gibuhat nga para pagpahibaw sa katawhan kay ah, ang gugma man gud sa Dios tadla sa tagsa-tagsa sa tao deserve ang tawo nga moangkon sa gugma sa Dios. So kani instrumento lang kita nga gigamit sa Dios nga para ang gusto sa Dios nga minsay iabot ngadto sa tagsa-tagsa nga katawhan. So kung ang tawo nga gustohon jud niya nga moadto sa impyerno kay tagsa-tagsa kanato aduna may umaabot nga paghukom sa ato pa individual ang kaluwasan nga kita moatubang sa Dios. So kung iya jung pilion moadto jud sa impyerno kay mao jud koy iya ah, tuguti lang kana pero nagagunit siya sa iyang kamot. Ang gospel tracts na siyang kamot nga iyang nagunitan kay dihang dapitan dili na siya kamahay pa nganong wa siya kibaw tungod kay naa mismo siyang kamot ang basahon nga nagtanyag mahitungod sa kaluwasan sa Dios.